Aron batukan ang pagpakatap sa fake news kabahin sa isyu sa West Philippine Sea. Ang Philippine Information Agency mihimo og mga lakang ang kagamhanan aron mas masabtan pas mga Pinoy ang isyu sa West Philippine Sea. Si Luan Merondina sa report. Nagpadayon karon ang tulo ka adlaw nga strategic communication planning and workshop uban sa mga information center managers ug regional directors sa Philippine Information Agency aron mas mapalanog pa ang mensahe sa National Task Force for the West Philippine Sea. Ang sugbo ang ikatulong dapit sa nasod alang sa mga workshop nga gitumong aron makahatag og katin-awan sa mikatap nga mga fake news ug misinformation kabahin sa issue sa West Philippine Sea. Matod ni Commodore J. Tariela, Philippine Coast Guard spokesperson on West Philippine Sea, nga bugtong stratehiya nila ang pagpakita sa unsa may kamatuuran ug dili ang pagprovoke o ang paghaling og kalagot sa China batok sa Pilipinas. In reality, since we did start the transparency strategy, we're not actually escalating the tension. We're not provoking anybody. We do not provoke the People's Republic of China every time we do the resupply operation. Dugang ni Commodore Tariela nga dili usab tinuod ang gipakatap nga kasayuran sa social media nga ang nagkalawom nga security engagement sa Pilipinas ug sa Estados Unidos ang hinungdan sa gipakitang aggression sa China sa West Philippine Sea. You can go back as early as 1995, wherein they have already occupied mischief free three years after the US bases left the country. So there is a disconnect with this argument. It is not true that it is the United States who is the main reason why why tension in the West Philippine Sea is increasing. Gipasabot sa spokesperson sa Philippine Coast Guard nga dili ingon ni ana kalalim ang giagian sa mga Coast Guard personnel ilabi na dihang gi-water cannon sila sa Chinese Coast Guard ships apan padayon ang ilang pagpailob aron lang masigurong dili mosaka ang tensyon sa West Philippine Sea. Apan mapakita ang mensahe nga atong gibarugan ang unsa may gipanag-iya sa Pilipinas. We have to prevent such conflict to become a much more bigger one. And that's what we have been doing so far. No? That's the reason why, one, we're not deploying Philippine Navy warships. Gawa sa mga workshops, naglaraw usab ang Philippine Information Agency nga muhimo og mga caravan ug barangay information drive aron madasig ang yanong mga tawo nga barugan ang atong katungod. I hope they will realize that they are Filipinos, and I hope they will realize that they have to stand for their country. They will have to stand for the future of our Filipino people, and not only for their personal interests. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.